Sa maayong hapon, pag-usab ninyong tanan, no? Nainomdom ko sa kaistorya, diya usa ka edad-edaran nga babay nga operahanan. So gisakay siya sa wheelchair, unya gidala didto sa operating room. Sa pag-abot sa operating room, gisugdan siya pangutana sa doktor. Nay, kapila na ka na operahi. Itubag sa sinanay, Jesus Mariusep, karon pag yun in taon, Dok. Unsa na lang kakusog, unsa na lang ko kakulba karon nga miatubang kanimo. First time ni Dok nga magpa-opera ko. So, niingon sa doktor, amao ba? Amihang yo saya, Dok, kumahimo, Dok, do it gently. Hinay-hinay lang. Hangyo pagi sa doktor, no? Do it gently. O ang tubag sa doktor, ay kabala ka nay. Pareho tang first-timers. Ako sad, first time na ako nga mo-opera. So hapit ko yapi si nanay, no? Pero nakapangutana pagid siya, ikulbaan sa di ay ka, Dok? Maingon ang doktor, sobra pa nimo. Dili naman gani ko kakupot sa gunting. Sumisamot ang kakulba sa nanay, no? So may libog ba ko maigsuon, kung maingon nimo ang doktor na mamaayo ka o magbalampuso ng operasyon, nga may tuo ka, that is faith. That is faith, no? Faith in a simple sense, no? Mituo ka. Nga pinaagi sa gihimo sa doktor, wala kay kalibutan sa medical procedures, wala kay kalibutan sa medical process. But you believe in Him. That's faith. That's faith, no? Ikaduhang example, sa nabalo tatanan nga naata karon sa usa ka senaryo nga makahadlok kay nakasulod na ang Delta variant nga gikahadlukan sa tanang nasod og nakasinati usab kita unsa ka deadly kining Delta variant, no? They say even 3 times ka dangerous kining virus, no? So, mabitaw ni nga adunay mga balita-balita nga ibutang ta sa MACQ tungod sa pagkuyanap nining Delta variant. Nagmultiply dayon, no? Gikan sa pipila lamang from Lapu-Lapu City, may kaylap na usab sa province of Cebu. So you see, ingon ana ka-dangerous ang atong giatubang. Taliwala aning atong kahadlok, daghan gyapon ang moingon. Siguro, nakadungog sa mo, no? Moingon nga, maora man gihapon, Father, magpabakuna ka, mamatay man gihapon. Tanawa bitanong mga gibakunahan, namatay man gihapon. Of course, makahadlok nga tubag. Mahadlok taan ng tubaga. Nga naman, while tinuod, samtang tinuod nga ang bakuna dili garantiya nga dili kataptan sa sakit. Dili ni siya garantiya. Tinuod, no? Apan, dili ta magduda nga kini makadugang sa atong panlaban. Ang atong pagpalig-on sa atong immune system. Ayaw na, dili na nato dudahan. No? Mana kung dili ta mahadlok magpabakuna o mituo ta sa bakuna, while gani, wa man ta kasabot unsa ang lihok sa bakuna sa atong lawas. We don't understand how the vaccine works. We really do not. But
if you believe that it can protect you, then that's faith. And even not an ordinary faith, ilabi na kung musalig ka sa pamaagi sa Diyos, pinaagi sa bakuna. Amen? So, ano yung mga igsuon ko, no? Ato ning nahisgutan, kay sumala sa akong gisulti ka ganina, the reverberating theme of this Sunday, actually, it's about faith. Pagtuo, no? Pagtuo. Kanang pagtuo nga bisag wala ka makasabot, but you still believe, no? Kay tinuod man gyud mga inigugma ko mga igsuon, in our relation with God, daghan tag wala masabti. Wala ta makasabot many times sa kabubuton sa Diyos. Dili kay nato masabtan ang mga pamaagi sa Diyos. Dili magani kita makasabot nganong adunay mga kasakit sa atong kinabuhi nga usahay kita pa ang duol sa Diyos. Dili ta kasabot. Very difficult. Pero we still stick to Jesus. And that is faith. Kanang maingon ka nga, bisag unsay may tabo, dili gyud nako isurrender sa Jesus. That is faith. Ug mauna ang gipangita ni Jesus kada usa nato. Nasigutan ni nato kay sa atong ebanghelyo, kining mga tao nga nakakaon sa pagpadaghan ni Jesus sa tinapay o isda, namalik ni Jesus. Naka-exit na si Jesus, ila pang gipangita. Nya, sayon raman pangitaon kay kanang lake, bukid, lake, dali ragid kayo, no? Unya, mangutana ta, ngano nangita man sila ni Jesus? Usa ra gyud ang tawag, no? Nangita sila ni Jesus. Kay nabusog sila sa pan. Natagbaw sila og kaon sa pan. Nga way limit. Unsay nga ana? Limitless. Unsay nga ana? Bottomless. Limitless. Di ba? Gusto nila nga si Jesus mamahimong eternal benefactor sa tinapay nga makatagbaw sa tiyan. Pero kung si Jesus makakomedya pa lang, basing miingon na siya, ano kayo? Hello? Anong pagtingin nyo sa akin? Bread factory? Di ba? Komedya na si Jesus. O saan niyo pagtanaw na ko? Bread factory nga mo-supply ninyo sa inyong pagkaon all the time? Of course, kung atong tanawon, si Jesus ang unang naluoy sa mga tao. Wala ni magpasabot, sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, nga wala magpakabana si Jesus sa material nga butang. Very concerned. Gani, pagkakita niya sa mga tao, he was the first person to feel the pain upon seeing these people hungry. Siya ang unang tao na nakabati sa kalisod sa kagutom, no? Lisod kayo ang kagutom. Pero sila, ang mga tao, nagpangita para sa ayuda ni Jesus nga makanunayon. So, while tinuod ni nga si Jesus concerned sa atong material well-being o sa atong katagbawan physical, gusto ni Jesus nga dili ta magpabilin sa material lamang nga level nga relasyon sa atong Diyos ilabi na, no?
Kay ang gusto ni Jesus nga dili lamang kita mangita sa pan nga makabusog nato, pero ang pan nga makatagbaw sa atong kinabuhi. And that needs faith. No? Ang pan nga makatagbaw sa kinabuhi. Kana bang moingon ka ba, si Jesus ang akong katagbawan. He is my everything. Wala ako'y mahimo kung wala siya. Kana, nagpadayag sa atong pagsalig kay Jesus. Mauna ang gusto ni Jesus. Nangutana sila credentials. O saman, ingon si Jesus, usaramay akong gipangita ninyo. O saman, musalig mo nga ako ang gipadala sa Amahan. That's all. Wala ko laing gipangita kung ang inyong pagsalig nga ako ang gipadala sa Diyos. Aba, nangutana pa ning mga tao, o sa may mong credential para mo salig minimo. Kato imong gihimo, wala pa'y lain? Wala kay ba laing credentials? Nga mo salig mi nga ikaw gipadala sa Diyos? O usara sa tubag ni Jesus, no? Ako ang pan sa kinabuhi, ang mukaon kanako dili gayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili gayod uhawon. So, mao ni mga hinigugma kong mga igsoon, no? Ang pinaka-importante di ay sa atong kinabuhi, of course, importante ang atong material. Pero kana bang doon natay Diyos sa atong kinabuhi? Doon natay giilang sentro sa atong kinabuhi. Nga bisag magbagyo pa, bisan og unsa pa'y may tabo nga mga kalisod sa kinabuhi, we stick to Him because there is meaning. So, we follow Him because there is meaning in following Him. Mao na, no? Adunay kahulugan sa pagsunod kaniya. Amen? So, mao na importante kaayo, no? Nga dili nato ang tangon. Ilabi na ni atong giatubang karon, no? Daghan kaayong ni agi og discouragement. Daghan ang nag-suicide. Daghan ang nawadag paglaom. Daghan ang naglibog sa lain-laing sitwasyon sa kinabuhi. Aduna pa magari daghan nga wala mo tuo sa COVID. Labi na ang bakuna. Kung wala sila mo tuo sa COVID, labi na ang bakuna. Pero hinaot paunta nga ang maghari ka na to kanunay kining atong pagsunod ni Jesus, pagtuo ni Jesus nga siya ang katagbawan sa atong kinabuhi. Example, no? Nakailam mo ni Alexander the Great. He was a great, well-known, famous conqueror of the world. Si Alexander the Great. Pero human niya malupig ang kalibutan, nihilak siya. Nganong nihilak man siya? Human niya malupig ang tibok kalibutan when he conquered the world. He wept, he cried. Ngano man? Wala naman siya'y masakop pa nga laing lugar. Kaya nasakop naman niya ang kalibutan. So ang gahom di ay, ang material, walay katagbawan. Walay katagbawan. Ikaduha example, si Bill Gates. Si Bill Gates, o sa kadatong o bilyonaryo, the founder of Microsoft, naanan niya tanan. At once, he became the richest person in the world. I do not know now, no? But dili na karon. Ang iyang gisulti, mo ni,
Gusto nako nga kamong tanan makakabot sa akong nakabot nga success sa kinabuhi para inyong maamguhan nga dili di ay kini ang katagbawan sa kinabuhi. So that you may realize that this is not that gives joy. Dili ni ang material ang maghatag og katagbawan sa kinabuhi. Only in Jesus, by believing in Him, trusting in Him, that we find the real joy in life. Amen. Palihog manindog.